Galing ang t-shirt. Mayong buntag, kumusta? Huwag karoon dirita no, sa ikaduhang tagas bukas ikan sagot sa Maritan. Diri niya Dapitas, Barangay Kalabay-Labay, El Salvador City, Misamis Oriental. O nagkaroon no, si Norvik ba? Oh, Norvik. Apelido kanin mo Norvik? Mugot. Mugot, oh. Norvik. Ay, trabaho yung papa. Kasi trabaho yung papa? Ano na guys, saibit Sabit. Paano magkuhan ka ng example? Pagkit, klase-klase yung trabaho. Kasi lang, ano mo ba? Nasa balay. Naras balay. So, magatiman sa inyo ha? Ha? Magatiman sa inyo ha? Pila mo kabukit soon? Dua, pero ang isa, lahi man ka po yun. Lahi ka po yun. Balik po yun. Sige. So, Gap, no? Umaupo niya ang ikaduhan na ito. Kasi kung sa'yo nakita ko naman ikaw. Isip amahan sa barangay ako pong nakita. Grabe gid kalisod sila. Ako ilabi na gid kay ilang mama na depekto. Antod karon mo pagitaon mo ulit. So way ako nakita ko sa akong binis nga angay gid sila tabangan ani nga maong programa sama sa 5 ka kilo nga bugas pero kamay ra to pero salamat kayo, salamat isip na ay mga tao nga sama kanimo nga na adunay mga initiative sa mga katawhan ilabi na gid sa mga kabos. So, Kap, dito nagkaman bugas. Bugas dito sa Maritan. Dito nun. Galing ang t-shirt pastor. Ang t-shirt sa mo na yung inspirasyon niya. Ito nun sa ni Pastor Edgar Morala. Kahatong sulugoon sa mga sa Maritan. Sa kasatagaan ng bugas ikan sa Maritan. Tara na. Salamat Okay, sige. No? Salamat sa kayo sa pag-uban no? Hangtod sa sulod ng mga barangay. Kaya lagi daghan pang mga barangay atong nakatakda nga adtuan alang sa pagbadayon nining advokasya atong kauban si Kapitan Leonov sa Barangay Kalabay-Labay, El Salvador City. Of course, si Pastor Edgar Morala. No? Gao, napadili ang atong mga opisyal sa may Kalabay-Labay. Kini lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.